Hi guys, good morning. Magpakaon na pud ko sa mga pato. So kusog mo kaon ako mga gagmay nga pato guys. Shh, tala. Dire. Shh. La, sige. Shh. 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 Na mapil pud sila kaon. Mahurot yun karon ang pagkaon ninyo. Kaon na. Dagan kay sila pagkaon. Giduol na sa mga dagko. Ayaw, kay mahurot na. Ilang pagkaon guys, o gibutangan ako pigs o papayas. Shh, dito. Dali na mahurot ninyo karon. Hawa ko kay sila mukaon na ako mag-atang.